Attorney, kini akong ka-live-in partner kay kasado siya sa iyahang bana pero dugay na sila nga nagbuwag. Karon kay aduna mi anak pero ang gidala nga apelyido sa iyahang anak kay ang apelyido sa akong ka-live-in pagkadalaga. Unsa may akong buhaton para madala sa akong anak ang akong apelyido? Okay, under Article 164 no sa Family Code, niingon dito, children conceived or born during the marriage of the parents are legitimate. So in other words, the husband of a woman is presumed to be the father of the child to whom she gives birth. So matod pa sa balaod, kining imuhang anak nga gipakataw no sulod sa kaminyuon aning imong ka-live-in partner og sa iyahang bana, gipresume na siya nga anak sa iyahang bana. Mao nay anaa sa balaod, presumed to be the legitimate child, no? So makita sad nato sa Article 170 and 1 in the Family Code, ningon sad siya, only the husband or in proper cases, his heirs may impugn the legitimacy of the child. So, ang gitagaan rag katungod sa balaod para ma-question ang legitimacy sa usa ka bata, no? Dinha nga nataw during sa span sa ilang kaminyuon kay ang banara, or in proper cases pwede sad ang mga anak sa iyahang bana or iyahang mga heirs. Usa pa, under Article 167 no, sa Family Code, nisuwat dito, the child shall be considered legitimate although the mother may have declared against its legitimacy or may have been sentenced as an adulterer. So gisuwat diri nga ang mama mismo wala siya'y right or wala siya tagai og katungod sa balaod to impugn, no? To question the legitimacy of the child. So bisan pa og moingon ang mama, no, sa iyahang gideclare dito sa birth certificate nga ang iyahang anak dili anak sa iyahang bana, no? Dili na siya valid. Or bisan pa nga gisentence ang mama as an adulterer. Hence, a child may not impugn his or her own legitimacy. Otherwise put, a child may not rebut the presumption of his or her own legitimacy. So hasta kuno ang bata dili siya maka-question or maka-rebut sa presumption of legitimacy nga gihatag sa balaod. However, no, naay usa ka kaso nga gideklaran sa Supreme Court dito, ningon dito, children who enjoy the presumption of legitimacy under Article 164 of the Family Code may impugn this presumption, though through any of the grounds provided under Article 166 of the Family Code. Okay, nasuwat sa Article 166 sa Family Code, legitimacy of a child may be impugned only on the following grounds: that it was physically impossible for the husband to have sexual intercourse with his wife within the first 120 days of the 300 days which immediately preceding the birth of the child, because of, so daghan na siya rason, ang mafit ani niya is the fact that the husband and wife were living separately in such a way that the sexual intercourse was not possible. So usa sa ground nga pwedeng erase nato para ma-impugn ang legitimacy sa bata kay kani siya kay ningon man ka nga dugay na silang gabuwag. So the fact that the husband and the wife
are living separately, kuha na siya, usa na siya ka ground para ma-impugn ang legitimacy sa bata. So diri nga kaso no, niana ang Supreme Court, although born during the marriage, so bisag gipanganak ang bata during sa marriage sa banag asawa, no, and presumed siya nga anak, legitimate child sa bana o sa asawa, no, ningon ang Supreme Court, the best interest of the child standard allowed her to do so, effectively allowing her to impugn her own legitimacy. So gitagaan og chance sa Supreme Court ang bata nga mo question or mo impugn sa iyang kaugalingon nga legitimacy tungod sa the best interest of a child. It is the best interest of the child to allow her to prove and establish her own filiation. So ang imong pangutana kung unsay angay nimong buhaton, well, ang tubag ana wala kay mabuhat, kay wala makatagai sa balaod og right nga mo impugn sa legitimacy sa bata. Ang gitagaan og right kay ang bana sa imuhang ka-live-in partner. Og kung musud siya atong mga circumstances, grounds, no, pwede sad ang bata mo question or mo impugn sa iyahang legitimacy. Pero iagi pa na siya og korte, kay tan-awon man na didto sa korte. Kani siya nga kaso dili ni siya controlling, no? Ang controlling gyud kay kung unsa tong general rule nga anaa ang bata gi-presume siya nga legitimate child sa bana ug sa asawa. So ngano man ni nga ang bana raman mao'y gitagaan og right sa balaod to directly question or impugn the legitimacy of the child, ngano man na. So niana ang balaod, the law exclusively made the husband under special circumstances, his heirs, the sole judge of determining whether or not to file a proceeding already filed to dispute the legitimacy of the child born of the husband's wife, since the husband is the only person who can know that he is the father or not of the child. So ang reason ani nga balaod is evidently to protect the dignity and honor of the husband, no? So ang bana maoy gitagaan sa balaod og protection, no, to question, tagaan siya right to question or to impugn the legitimacy of the child. So dili ang mama sa bata o dili sad ikaw nga ka-live-in ra, no, ka-live-in partner sa babay nga adunay bana. Okay? Unsa may imuhang mabuhat, no? Unsa ra may mabuhat nimo? Ang imuharang mabuhat is to establish the filiation and expressly recognize your child through an admission in a public document or private handwritten instrument, no? So buot pasabot maghimo ka or mo execute kag dokumento, no? Mo execute kag dokumento, pwede notaryado, pwede sad ikaw mismo magsuwat, establishing the filiation sa imong anak or admitting nga kana nga bata imuha nga anak. For example, ma-execute ba karon og admission through an affidavit, kana nga dokumento nga imuhang gibuhat with your signature, either public
document or private handwritten instrument magamit na sa imong anak in the future para iyahang pakita no sa korte nga siya anak siya nimo, even though gipanganak siya even though gipanganak siya within no the marriage of his or her mother and the husband. Okay?